Okay, color the box if the number sentence is correct. Use red crayon. So kani siya, di ba? Ana man na. Ang kana siyang open, kanang open mo nay mouth sa isda. Dili, Mo nay crocodile. Lagi, mo nay mouth sa crocodile. Ang big na number mo nay kaunon sa crocodile. Okay. Okay, kani, og sample ani. Ang sa magikaon sa crocodile, ang Ang 9. Unya, ang 9 is bigger than 10? Yes. Ano? Oh no. So no, skip the color. Number 2. 8. Unsay tawag ani? Equal. 8. 8. Okay. It's correct. Correct. Nya, kani? Unsa ni number? 0 equal. Dili na equal. 0. 0 mouth. Basta ana less than. 0 is less than 1. So, So, erase di sakto. Kinsay mas dako? Ang 1. O 1. So ang gikaon sa crocodile is 1. Okay. So mo ni siya less than 1. Kani 2 equals. Uy, tanaw 2. 2. Nya kani correct din ni. Nope. Ngano man? Kay 7 equal. Equals kinsa may greater ani? Kinsa mas dako? Dapat kaunon sa fish. Ah, sa crocodile day. Sorry, crocodile. Fish man to amo sa una good. Sige. So it's wrong. So it's Try again. Sige lang siya na yung mga pencil Okay. case. So kani. Katong Next. cinnamon roll. Hey. Asa man ang sulod ana? So number 5 is unsa man ni dapat? Erase. 7 7 equal 6. So dapat ang kaunon sa fish Kani. 7. Oh, so Dili na fish. Aw, crocodile lagi. 7 is greater than 6. Okay? Sige kani. Unsa gikaon sa fish? Aw, sa crocodile. 2. Correct ni na statement. 1 is less than 2. Okay? This. Oh, so kaon correct. Oh, so correct. Sige. Ang kani di ay number Isa, 10. napagani. Number 7. Correct na ni oh. Correct na? Oh. Ang kani, unsa ni? 4 4 is greater than 3. Kung inana gani, greater than, pointing sa right nimo. Kung pa pointing sa left, less than. Okay? Kani, correct ni na statement? No. No. So, no color, you skip. Okay? Kani, correct na statement? No. Okay. Kani, correct na statement? Unsa man ni? 4 8 5. 4 is greater than daw 5. Correct or no? Correct. Correct? Sure ka? Nope. Oh no. Sige. Kani. Number 11. 6 is greater less than 8. Less? Less than. Correct? Yes. Oh, so correct. So ano na siya pag decode ti? Unsay big number, mao na ay kaunon sa crocodile. No, nakoy erase. Nya kani. Number kani. Make it light. Ay sa Light, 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 light. It's light, okay. Light, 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 light. Number Sige. 12. Number 12. Asa may 9 is greater than 6. Oh, kumaong basa. Basta kani, unsa ni number? Unsay pa basa ani? Be. Greater than 6. Ano ba? Kani greater than Sam. Asa ka?